Ang atong pagatun-an karon nagisgot kini og pagpahimulos sa atong kaugalingon ngadto sa pagpasidungog sa Ginoo. Ari makita sa Ecclesiastes 11 bersikulo 9 nag-ingon dere, mga batan-on, pahimosli ang inyong pagkabatan-on, paglipay samtang batan-on pa kamo, buhata ang gusto ninyo og hinaot nga maangkon ninyo ang inyong gipangandoy. Apan, timan nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton, alang sa tanang mga batan-on o sa tanang katawhan nga nag-alagad sa Ginoo. Kani nga bersikulo, dili lang ni pahimangno alang sa mga batan-on, kundili alang kini sa tanan, sa mga dili pahamtong sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Batan-on pa ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Mature na ilang edad, gulang na ang ilang edad, apan ang ilang pagtuo sa Ginoo dili pa mature. Hinaot nga kung unsa ka mature ang imong edad karon, ingon ana pud ka mature ang imong pagtuo sa Ginoo. Igsoon, kani nga verse naghatag og kagawasan sa atoa nga magbuhat kita nga kanang makapalipay sa atong pagkatawhanon. Naghatag kini og kung atong literalon pagsabot nga enjoy na to atong kaugalingon samtang batan-on pa ta, maglipay-lipay ta, mao ni giingon diri. Apan adunay apan nga ang imong tanan nga gibuhat, ang imong gibuhat diri sa kalibutan, hukman sa Ginoo. I-judge ka kung unsa ang imong gibuhat diri sa kalibutan, hukman ka sa Ginoo kung maayo bang imong gibuhat or dili. Hukman ka sumala sa imong binuhatan. Maong alang sa tanang Kristohanon, atong pahimuslan ang atong kaugalingon ngadto sa pagpasidungog sa Ginoo. Atong enjoy atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Dili ni siya pag-enjoy sa atong kaugalingon sa mga kalibutanong butang. Dili ni sa pagdisko-disko, dili ni sa paglaglaag, paghubog-hubog diha para ma-enjoy ka sa imong kaugalingon. Igsuon, dili kini mao nga gusto ni Lord nga ipabuhat sa imuha. Kundili, ang gusto ni Lord nga i-enjoy na to atong kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo, sa pag-serve sa Ginoo, sa pagsimba sa Ginoo, samtang may panahon pa, samtang batan-on pa ta. Igsuon, dili nato hulaton nga ang atong kaugalingon dili na mo function. Usa pa ta mo simba sa Ginoo, usa pa ta mo alagad sa Ginoo, usa pa ta mo sampit sa Ginoo. Nga Lord, ang akong kaugalingon akong i-offer nimo. Lord, ang akong kaugalingon anha gayud ako magapasidungog kanimo. Sa kanunay Lord, ako magapasidungog kanimo. Igsoon, ayaw hulata nga maglisod ka na og barog, maglisod ka na og pataas sa imong kamot ngadto sa Ginoo, maglisod ka na og ampo sa Ginoo, maglisod na ka og litok sa mga pulong sa Ginoo, maglisod na ka og basa sa pulong sa Ginoo. Dili na kakaklaro sa Biblia, hanap na ang imong pananaw, maglisod na ka og lakaw, padulong sa simbahan. Daghan ng malfunction sa imong lawas, mga igsoon. Usa pa ka mo balik sa Ginoo. Igsoon, ayaw na hulata, kundili sugod karon. Sugod karon, pasidunggi ang Ginoo. Sugod karon, buhata ang kabubuton sa Ginoo. Igsoon, ang pinaka-worst ana kung sa imong pagkatulog dili nakakamata. Mao nay pinaka-worst igsoon nga wala ka nakabalik sa Ginoo, wala ka nakasimba sa Ginoo, wala ka nakaalagad sa Ginoo. Asa man padulong ang imong kalag? Imo bang maangkon ang kinabuhing dayon kung hulaton pa nimo ang adlaw nga maglisod na ka, usa pa ka mosampit sa Ginoo? Igsoon, sugod karon pag matinud-anon sa Ginoo. Kay wala nato masayri, wala ta kabalo sa atong kaugalingon nga kung sa atong pagkatulog dili na dayta kamata. Mao nang kinahanglan nga sa before ta matulog magpasidungog kita sa Ginoo. Ug sa atong pagmata magpasidungog ta sa Ginoo. Mangayo tag salamat sa Ginoo nga gidugangan ang imong kinabuhi.
aduna na sa laing adlaw nga ikaw magpahimulos sa imong kinabuhi. Pagpahimulos sa pagpasidungog ngadto sa Ginoo, dili pagpahimulos alang sa kaugalingon lamang kabubuton. I-enjoy na to itong kaugalingon sa pagsimba sa Ginoo. I-enjoy na to itong kaugalingon sa pagbasa sa iyang pulong. Tungod kay nag-ingon dire sa Buhat 17 versikulo 11, nag-ingon dire, mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonika. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. Igsuon, kung gusto ka nga ang abli ang imong hunahuna ngadto sa Ginoo, pagmadasigon sa pagalagad sa Ginoo, pagmadasigon sa pagbasa sa Biblia, ug tun-i kini sa matag adlaw. Kung gusto ka nga mahimong magmadasigon sa Ginoo, o gusto ka nga matino ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nag-ingon dire igsuon nga madasigon kaayo silang namati sa maayong balita. Igsuon ikaw na. Hinaot igsuon ikaw na. Ikaw na ang madasigon kaayong mamati sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga sa matag adlaw imong tun-an ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo igsuon mao kini makapatino, mao kini makapausab, mao kini makapakorek sa atong kaugalingon. Hinaot igsuon nga ikaw na karon nga mahimong madasigon nga mag-alagad o magtuon sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. God loves you.